Mayong hapon, duhang salamat sa inyong pagsunod si Buo Kitibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong atanan sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa tunga kapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental, ug uban pang bahin sa Kabisayan. Pasakaan og kaso sa Police Regional Office 7 na pipila ka mga realista human giingong nakaguba sa mga gamit sa Camp Sergio Osmeña atol sa ilang rally kagahapon. Gibase kini mismo sa nakuhang CCTV footage sa Piero 7 na nakuha ang aktual nga giingong pagguba nini dihang miulbo ang tensyon. Apan ang mga raliyista mipadayag nga igura silang mipadayag sa ilang sentimento. Ani ang report. Mao kini ang sitwasyon gahapon adlaw sa ganghaan sa Police Regional Office 7. Gitulod sa mga raliyista ang gate sa Piero 7 human init nga lalis tungod sa kusog nga tukar sa mga pulis nga gidungan atol sa diskurso sa mga militanteng pundok. Gani hapit na maabli ang gate nga misangpot usab sa pagkabali sa bomb barrier nini. Tungod nini giginakdang pasakaan sila og kaso sa kapolisan. Napo ka mga ralista lakip na ang mga lider ang pasakaan og kasong direct assault ug pagguba sa mga kaptangan sa kapolisan. Gibase sa Piero 7 ang ilang aksyon sa nakuhang CCTV footage kung sikinsa ang agresibong mitod sa gate nga misangpot sa pagkaguba usab sa ilang gamit. Katong naguba sa mga kuan dito, paila na mo tanang kaso, including katong mga leaders o katong mga naguba. Nakuha man sila sa CCTV. Among karong i-research, among silang i-identify, and will file against them. Ongoing na ang among documentation sa ilaha. Dismayado si Chief Superintendent de Bolsinas, busa di na siya makigdialogo sa mga raliyista. Gipadayag nini nga gitugutan nilang makapadayag sa ilang yango ang mga raliyista apan misubra na kuno dihang mipa si ugda o gubot. So swerte lang nila wala ako dito. Kaya kung na ako dito, ako una mangunay og magdakop sa ilaha. Samtang sa interview sa telepono, gipadayag ni Jaime Paglinawan, usa sa mga nanguho sa rally, nga wa sila'y sayop nga nahimo. Sanglit, igo raman silang mipadayag sa ilang sentimento ug wa mangguba sa mga butang sukwahi sa pasangil. Apan, gingon na basto sila dihang gipatukaran sa sunata sa kapulisan. Dili usab sila makiksabot sa Police Regional Office 7. Mao na mag-apila ni trabaho sa pulis karon no paghimo og hinimo-himong kaso batok namo sa mga progresibong organisasyon no. Unya mao na may ilang trabaho karon sa kasamtangan. Naga naman ron nga ipangpailan og hinimo-himong kaso. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.